Ngani katinaw ang tubig namo diri. Lupig Pay Water District, buyag among tubig diri sa balon. Tinaw kaayo. Dapat dili chlorine ibutang. Tawas. Sa kakilo ra ni nga tawas among gibutang Look at the water see? Wala gyoy lubog, dili yellow. Tawas na ibutang dili chlorine kay rich in mineral man ang water diri sa Carmen, so dapat tawas. Bisan pag ibutang ni siya sa baso. Well, try be. Nakato siya sa baso. Baso ha. Sa baso. Tanawa. Tanawa, partika clear. Partika clear ang tubig. My goodness.